Adunay usa ka familiar nga istorya may tungod sa kining gitawag nga lubo. Nga matud pa matag kasing-kasing nato adunay nagpuyo nga lubo, maayo og dautan. Ang dautan mo'y tigpasiugda sa kasina, kadaot, o kaha sa garbo, o kaha sa pagkalaog, paghakog, pagka kining gitawag nga kagubot, o guban pa. O ang maayo, mo'y tigpasiugda sa kalinaw, gugma, kaluoy, pagpasaylo. Maigsoon, kinsa man ang magmadaugon sa duha ka lubo nga nagpuyo sa atong kasing-kasing. Ang magmadaugon ini mao kadtong lubo nga atong kanunay nga giatiman o gipakaon. Sa atong ebanghelyo karon, kini siya naghisgot o nagsaysay may tungod sa sambingay sa sagbot og trigo. Nga matud pa nga adunay tawo nga nagsabod og maayo nga binhi, sa ato pa ang Dios nagsabod og maayong binhi, ang pulong, ang gugma, ang kaluoy. Apan ang kaaway usab nagsabod og dili maayong binhi, sa ato pa dautan nga mga binhi ang sagbot. May adunay mga pipila ka puntos nining ato nga ebanghelyo karon. Ang una nga punto niini, makita nato dinhi ang gitawag nga coexistence sa good and evil, nga magdungan kini sa pagtubo. O dili nato pwede nga pangibton ang mga dautan o ang sagbot tungod kay maapil ug maangin man ang trigo. Busa mga igsoon ni Kristo, kining dautan kanunay kini siya nga tawag nato nga parasitic, usa ka parasito, parasite, nga kanunay nagsalig ug nagdepende sa maayo. Kung atong balikan sa teolohiya, kining gitawag nga evil, gitawag usab kini siya privation of good. Sa ato pa kawad-on o kakulang sa maayo. Nga sa ato pa nga nagpasabot kini nga kini siya, kining dautan, kanunay nga mo coexist siya sa maayo. Panalitan ato ingnon nga ang parasito magpuyo diha sa atong himsog nga lawas, ug sa ngadto-ngadto ang mahitabo ang himsog nato nga lawas mamahimo kini siya nga maluya o mahimong mahuyang. Mausab kana no sa diha sa atong tan-awon nga ang dautan usab nagpuyo siya didto o diha sa maayo nga kalag sa tao, nagpuyo siya sa maayo nga katilingban, nagpuyo siya sa maayo nga simbahan, nagpuyo siya diha sa gitawag nga maayo nga pamilya. Nahimo siyang parasito, maghug siya, magdala sa kadaot ngadto sa maayo. Mahisunggo ni Kristo. Sa ikaduha nga punto, kining ato nga ebanghelyo nagpasabot usab kanato sa kabubuton sa Dios. Matud pa dinhi sa ato nga ebanghelyo, pasag din ninyo ang mga trigo o ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Nakinumdum ko nga adunay gitawag nga duha ka aspeto sa kabubuton sa Dios. Ang una niini gitawag gani sa ordaining will. Nga sa ato pa naghisgot kini mahitungod sa plano o kabubuton sa Dios alang sa tanan niya mga binuhat. Ilabi na o apila di ana ang ultimate purpose nato nga mga tao. Apan sa laing bahin usab adunay gitawag nga permissive will of God. Ang sa ato pa ang Dios nagtugot sa dautan nga mahitabo kini tungod kay di siya gusto nga maingunta nga mo sulod o mo intra sa kabubuton sa tao. Kaya ang kabubuton sa tao mao kana dakong gasa nga gihatag sa Dios. Usahay kaingunta matud pa sa Santo Tomas, usahay ang Dios iyang tugutan kining dautan nga mahitabo aron adunay maayo sab nga mahitabo. Sumahigsong ko ni Kristo, naibalo kita nga kita kanunay gitawag nga magsunod sa kabubuton sa Dios. Busa kita giauhag nga unta no
diha sa maayo nga binhi nga gitisok sa Dios kanato ato kini siyang gamiton sa kanunay ug kanunay natong paningkamutan nga unta kining dili maayo nga binhi kining sagbot sa atong kasing-kasing dili unta kini siya makatubo. Apan ikatulo nga punto, ang atong ebanghelyo karon usab nagpasabot kanato sa pailob sa Dios nga naghatag sa higayon kanato, naghatag sa higayon nga mausab kita o maghinulso kita. O nitungod niini usab, giyawhag kita nga mahimo usab kitang mapailubon ngadto sa atong kaugalingon o ngadto sa atong isig katawo. Maigsoon ko ni Kristo, magampo kita sa kanunay nga unta nga sa atong paggagawas nun ato unta kini kanunay nga himuon nga maghimo tag maayo ug isalikway nato ang dautan aron ang maayong binhi mao gayud ang mutubo sa atong kasing-kasing, ang maayong binhi ang trigo may mutubo sa atong katilingban o sa atong pamilya. Amen.